trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikanapulog siyam nga Domingo, sulod sa tuig. Igsuon, kun mamatay ka karon dayon, andam ka ba? O kun mobalik ang Ginoo karon dayon, andam ka ba usab? Adunay daghang mga butang nga atong gikabalakan, kasiguruhan sa atong pamilya, atong mga trabaho, ug ang pagpanag-iyag mga butang nga sa atong pagtuo makahatag kanatog kasiguruhan. Ang mga material nga butang, giisip natong panagang batok sa mga hagit sa kinabuhi. Apan kini, nakapugong kanato sa pagpangita sa bugtong butang nga angay tang tinguhaon, nga mao ang gugma sa Dios ug sa katawhan. Kini lamang ang bugtong matuod nga bahandi, ug kinahanglan kitang mopilig usa. Sa matuod ba o sa mini nga bahandi? Unsa may atong pilion. Palihog manindog ang tanan alang sa pagsimba sa Dios ang matuod natong bahandi. Daigunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singit, ang Ginoo labing limping. Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, umulangan lang, tugtugan na ang gitara, ipalarog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalarog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sumahag sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. I hope and pray that ning misa to karon ang anyong mga tanang mga pag-ampo ang tatubagon sa Ginoo. I hope and pray nga unta nga ang atong mga igsuon lay pa nagtambong sa ning misa diha sa ilang sa Kapilimalay, mga masakiton, mga tigulang na, no? Mga balatian, tagaan sa Ginoo kayo sakit sa lawas o sa kalang. I hope and pray nga we will receive all the blessings that we need alang kanato ug sa tibuok kalibutan. Pero maandam kita pag sa ulog ning santos nga misa ug kadawat sa panalangin sa Dios. Basulan nato ang atong mga sala. Nakalapas sa imong
kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilaw ng atong mga sala dadong ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kaday sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ang itumari, Diyos na mahal, makakagahong sa kanan. Nagasimba kami kanino, nagapasalamat kami kanino, naganay kami kanino, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, ug tumanak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagan sa sala sa kalimutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tukod sa Ama. Dawat na ang pangamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halang, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Mag-ampo kita. Magagahom og buhi nga Dios. Ay mong espiritu mo'y naghimo ka ng mga anak nga sa dakong pagsalig, nagtawag kanimo og amahan. Dungangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo. Dala kami nganha sa langit nga gisaad nga kabilin. Kini mo gipangayo pinagi sa mo Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buyog hari awang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Alang sa katawhan sa Dios, ang pagsaulog sa gabii sa kaluwasan, usa ka permanenteng timaan sa pagka-matinud-anon sa Dios sa iyang mga saad. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa Ecclesiastes, atong paminaon. Apan, ang among mga katigulangan, gipahibalo ng daan, unsang mahitabo ni adtong gabhiuna, aron malipay sila ug madasig sa pagsalig diha sa imong mga saad kanila. Ang imong katawhan nahibalo nga imong luwason ang matarong nga nasod ug nga imong laglagon ang ilang mga kaaway. Sa maong buhat, gisilutan mo ang among mga kaaway ug gibuhatan mo kami sa mahimayaong dungog sa pagtawag kanamo nga anha kanimo. Sulod niining tanang panahon, ang mainitong mga tawo gikan niining mataro nga nasod, sa tago naghalad og mga sakripisyo, nagsinaaray sa usag-usa nga ilang ampingan ang balaod sa Dios ug mag-inambitay sila sa mga panalangin ug mga peligro. Nag-awit na sila niadtong karaan nga mga awit sa pagdaig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat
Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo, angay sa matarong ang pagdaig kaniya. Bulahan ang nasud kansang Dios, mao ang Ginoo. Ang lungsod nga iyang gipili, alang sa iyang kaugalingong kabilin. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlukon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among panalipod. Maaniya unta kanamo o Ginoo ang imong kaluoy, kami nga nagalaom kanimo. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Si Abraham nahimong lumalangyaw sa pagtuo tungod kay misalig man siya sa mga saad sa Dios. Siya ang atong sumbanan, bisan tuod kun sama kaniya, dili klaro alang kanato kun asa kita dada sa Dios. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Atong paminahon. Ang kahulugan sa pagtuo, mao nga may salig kita sa mga buhatan, sa mga butang nga atong gilauman, ug dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo, ang mga tawo sa karaang panahon gikahimut-an sa Dios. Tungod sa pagtuo, misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod, bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya, sama ra nga siya usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tolda, ingon ni Isaac ug ni Jacob, nga nakadawat sa samang saad, gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa siyudad, nga ang Dios mismo mo ay naglaraw ug nagtukod. Ang siyudad kansang mga sukaranan, dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo, nahimo si Abraham nga usa ka amahan, bisan tuod tigulang na siya kaayo, ug si Sara, dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Bisan siya daw patay na gayud,
mitungha gikan niining tawhana, ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan, ingon kadaghan sa dili maisip nga mga balas sa kabaybayunan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon siya mga tinunan, ayaw kahadlok gamayng panon, yang inyong amahan nahimuot paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Pagsangkap kamo og mga puntel nga dili madunot, tiguma ang inyong mga bahandi dito sa langit. Dili gayud sila magkunhod, kawalay kawatan nga makahilabot ni ini. Ni may anay nga makakutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi at usab dito ang inyong kasing-kasing. Panghandam kamo bisag unsay mudangat. Paksikugot ang inyong mga biste diha sa awak. Dakuti ang inyong mga suga sa mga sulugoon na maghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya, inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadto mga sulugoon nga nakaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nangandam. Sultihan ko kamo. Magbako siya, palingkuron sila sa kanaanan ug silbihan siya. Ug bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam bisan kung moabot siya sa tungang gabi kadlaw na ug timan-i kini kung mahitabo mahibalo pa ang tagbalay kanusa mo abot ang kawatan dili gayud siya mo sugot ngalungkabon ang sa kawatan ng iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tao mo abot sa takna nga wala ninyo paabuta. Ya miingon si Pedro, Ginoo, nagsugilong ka ba ni ining sa bingaya alang kanamo lamang o gitumong mo kini alang sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kisa ba di ang buutan ug maalamon nga sulugoon? Siya nga tugyanan sa iyang agalon pag dumala sa panimalay ug paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan katong sulugoon nga nakaplagan sa iyang agalon nga nagtuman ni ini sa paghiuli niya. Sortihan ko kamo, nga galon maghimo ni adtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung kadtong maong sulugoon moingon siyang kaugalingon, di pa ko moabot, dili pa moabot akong agalon. So unya, usugon na siya pagpamunal sa kauban niya mga sulugoon, mga lalaking babae, magpalabi sa kaon, inom, paghubog-hubog, ug unya mahibalik ang agalon. Usa ni anak kaadlaw nga sulugoon wala magpaabot kaniya sa panahon nga wala niya hibalui. Tagod-tagoron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa gadangatan sa ubang ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon, pandili mo andam, dili magtuman sa iyang ipabuhat, silutag daghang silot. Walang sulugoon nga wala masayod unsay gusto siyang agalon. Ni nakabuhat og mga butang nga tungod ni ini angay siyang silutan o latuson, silutan siya sa riyot nga latos. Ang tao gihatagag daghan paninglag daghan. Apan ang gihatagag daghan pagayod paninglan pagayod daghan pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ka, O Kristo.
doon na istorya, bahay ni San Juan Bosco, kay Lating Alimonia, patron sa mga Salesians, no? John Bosco. Nasa seminarista pa na siya, gistawag na siya sa spiritual director sa seminaryo ba? Sa spiritual direction. Ang spiritual director, gusto nga si John Bosco ba, kanang mukupisal yun. Kung nanggiinan niya John Bosco nga, Juan, agi komedya ba? Ang Ginoo na pakita na ko gabi di yung Ginoo, nga ikaw mamatay karong gabi Nga usabay imong buhaton. Si Juan ingon sa, karong gabi ko mamatay di ay pader. What sa ha? Pader, excuse sa pader ha, kamo mabalik ko sa study hall. Magod sa man ka nga to. Ako itong humuna akong assignment sa algebra, sa English, daghan pa ka ito. Saan nga naman, mamatay na akong gabi, wala naman kay klase ugma. Matay na akong gabi Sa sukuyo kay Padre igabot ako dito, at tumal ako sa Ginoo. Manyang Ginoo, hamang ay mong assignment. Impirno ko. Mga igsoon, kitang tanan, doon na kita'y mga assignments kinabuhi. Ako, pare, ako assignment, kamo, no? Mga ginikanan, mga teologyanan sa lungsod, mga politiko, mga inahan, tanan-tanan, doon na tayo assignment. Iba mo siyang assignment. Ayos yun, iba mo. No? O mga igsoon, iba sa ta. Dungon to si Banghilyo gani, no? Nga, kung atong assignment na to, ato ning tumanon, gantihan ta sa Ginoo og daghang ganti. Gipiyal na to. O di ito tumanon, latoson ta sa Ginoo. Daghang latos. Lay katong mabuhat. No? Ibaw sa ta, kung atong assignment ito buhaton, berta ako, di ko maano sa kong wali, maglibog mo diha, mga tuog na mo, mag-unsa na ni hain tapadong. No? O palitan ang idikanan mo doon sa assignment, di ba mo kung si metabos yung pamilya. Nga itong politiko, mga politiko, dili mo ito lang sa ilahang assignments kinabuhi. Kaguliyang tantanan. Di ba ta? Mawang na, ang tanan yun, nag-ampo, pray and hope, nangandoy, nga unta ang ilahang katungdanan, ilang assignments kinabuhi ba, ilang matuman. Muna pangandoy. Mabitaw. Kaming mga pare karon, bago na mong assignment na mo. No? Nangandoy kita ni ay. Nga, di anong assignment unta ba, di lang may madawat sa parokya, malampuson, no? Matunhayon ang mong pag-alaga sa parokya. Pangandoy na mo na. No? Dahil ko iba na interview ng mga kasulunon, no? Ilang pangandoy sa kaminyoon nga unta, ilang kaminyoon mo lambo, mo lipang, no? Mga anak, no? Gugma pangandoy. Ano ba yung politiko nga unta sila unta nga ilang pagalagan ba magbalampu sa balambuon sila hang mga lungsod. Kinsa may dili mangandoy. Kinsa may dili hoping mangandoy hope. Pero mga igsoon, pamina mo ni ang pangandoy biya mga igsoon, di lang gitawag tog pangandoy sa hunahuna lamang o sa murabag pangandoy wishful thinking ba? Nangandoy lang. Dili na. Ang pangandoy mga igsoon, ubanan gina siya og pag-ampo og sakripisyo. Ang pag-ampo, ang pangandoy mga igsoon, should be an active hope. Active. Muna nga, sa mga nangandoy mi sa mong team sa parokya nga unta man ay pakadana mo ang parokya. Muna ang sige buhatan mo. Of course, nagsabot mi, mag-ampo mi, nag-meeting mi kanunay, haron among pangandoy, among hope, ma-realize. Umaw sana. No? Kung mangandoy ta, no? Atong pamilya, malinawon,
Di na nang ta, Ginoo yung taon, tabangi. Dili, we have to do something. Doon na tayo kayod. Atong yung muling kamutang, mahigugmay ta, magtinabangay ta, no, magpaubsanay ta, magsinaptanay ta. There is going to be like that. Kinahanglan yun. So di ay mga igsoon, hope, ang pangandoy, no? Kinahanglan gining active. Dini sa pangandoy lamang kundi active. Meaning to say, nga naa ang pangandoy nga hanigan sa pagtuo o sakripisyo. Mangandoy ta mga igsoon, sumala ni Abraham nga riba. Atong pangandoy ba? Ato ka nang itong pinasika na sa itong pagtuo sa Ginoo. Nangandoy ka. Nangandoy ka, naunta kini mahitabo sa imong kinabuhi. Kana pangandoy nimo dunay kasiguruan na siya. Lahi pa kadula kay pagtuo sa Ginoo. Oh, sa mas Ebanghelyo karon nga ingon ang Ginoo nga ayaw kahadlok ang mga panon, ako nagbantay, nagpangga kanimo. Unang mangandoy ka, yung ka, may kasiguruan gini akong pangandoy, tungod ka, I know that God loves me. No? Ako pangandoy ani, no? Siguro ko ni ini, kay nagtuo ko, kay ginuingon ako, nga siya, musaag gini siya, mutuman gid siya siyang sugo. Kung kini ako pangandoy, matuman gini, tungod kay ang Ginoo, lagi mo mag-auban ko kanimo. So, ang tanang natong pangandoy mga igsoon, ato agyon isandig diya sa pagtuo. No? Sama ni Abraham ba? Ang iyang pangandoy sa sihat sa Ginoo niya matuman, ang iyang pagtuo sa Ginoo. The Lord, because the Lord is good. Muna mga igsoon, pangandoy niya, have faith yun in the Lord. Unya ka ng pangandoy sad, aka nang gitawag ito, hope, pangandoy. No? Kinahanglan gina og kayod og sakripisyo. Mabitaw, makita niyo ba? Ang pangandoy na meaning hope. Ako na malandong ko ba? Naabitaw sa pulong sa word hope. Sa spelling anang hope? H-O-P-E, no? Ang pangandoy ba? Sa English ba? Hope. Naagyo na ang kanang H mga igsuon, may kahulugan ka na. No? Nga, we should help ourselves and we should be helping each other. Sumala sa Ebanghelyo ka ba? No? Napabasa, imo pa, ang dama yung kagalingon, gird yourself for service. Kayod yun. No? Kayod. Dili, mulihok juga yun. Mangandoy ka doon yung kay lihok. O ang paglihok mo ang pagtinabangay. Hinundong ko, sa kurap ako sa Holy Cross Parish. Nagbuhat may og simbahan. Gamay makisimbahan. Among gibuhat og dako gyud simbahan. Siguro ko ang mga taga Holy Cross Parish sa ibaw gyud ni ini kay we always remember that experience ba. That was a beautiful experience in my life nga kay may nagtinabangay, nagbuhat yun nga nangandoy mi ana. Pero ang pagtinabangay, diha yun. No? Ang mga nahanig tampo, ang mga batanon, nagtrabaho, nindot kayo, madomingo, nagdagyaw tanan, pagkanindot kayo, it was beautiful. It was working together ba? Sa kalit lang, mga isuon na ito, nahuman ang simbahan. Nag-organic kong nahuman simbahan. Manito ang tatong sigita magtinabangay, na naghamag, na nag-utan nga rin, tanan ba, pag-aligri ba, but, you know, ang pangalan na tuman, kaya na ang gitawag to helping each other. Help. Do something about it. Naan ng O, sama ng O, mauna ang pagpatuo, obedience. Ang pangalan na to, matuman kung atong tumanon ang sugo sa Ginoo, ha? Sugo sa Ginoo, matuman ta na. Yung Ginoo, kung tuma ka sa kong sugo, no? Tumana ka sa kong sugo. O ikaw yun, mabulangan ka. Kanang
Kung papilion ko no be, mga matay magita no, di ba? Na sa intro ganyan, hisod kamatayon, ato lang hisutan ng kamatayon gyud, no? Kasi di ta gusto matay, pero kung mabot ba ganyan ba? Papilion ko no ba? Unsay gusto ninyo kanang unsa may best way of dying? Kanang mamatay ka nga nag-ampo ka ato sa sakrament, yan ikirig ka, ya? Ampo na ka, na. O nag-ampo ka nga giduyan ka, gigakos ka sa imong pamilya, o nag-ampo ka natuog ka niya, linaw ka yan, liditso ra ka. Pili. Natuog ka. Pero, no? Pero pag sa Ebanghelyo, kung sa'yo tubas Ginoo, ingon siya, the best way to die, no? Mao ni, nga makaplagan ka niya, nga sa makaabot niya, when you meet him in death, makablagan ka niya, nga nagbuhat ka sa imong katungdanan. You are on the job. You are on the job. Noon ko seminaryo pa, ibutan namin sa among rektor ba, ingon siya, be, kamo be, tanawon tami, hibaba mo, para ninyo, kinsa may kinasantusan sa inyong tanang classmate. Dito din mi ay, tadlo na mo itong kabanan mo. Kaya na-agad siya, Jesus, sige lang na siya, huling hour, sibiyak crucis, sige kumpisal, ambot siya sa na. Unya, bisag mag-recreation me, nag-ampod nga po sa kapilya. Kaya na-agad mo na Santos. Rito, Santos ko taon. Di na Santos. Ang Santos na kini siya. Kini ba tayo, baga? Kung naas panos dua gini the best player. Kung magtuon, makita gini, why tabi, tuon jud. Kung kaon, tanawang kaon. Perting kaon jud, kaon jud. Makita ka, kani Santos. Kini mga taong kita wagtog, unsa ilang gibuhat, no? Ilang gibuhat. Kini ilang kita wagtog sa panahon sa pag-ampo, mga tuog ta. Sa panahon si kaon, may mo ampo ta. Niya sa panahon sa pag-ampo, niya mo kaon ta. Irambol ba? No. If you do your thing, ito yung duty at the moment, mao ka na mo nag-ingon nga, kung imo nang buhaton, kapag ka sa nagbuhat ni Ana, panalanginan juga. Ingon ni Ana, mga isuon, kung patuo ta, sa pangandoy sa hope, mga ito na anang pag-ampo. Importante kay mangandoy gani ka, ampo juga. Kay hibaw magitatanan, wa kita mahimo kung itabangan sa Dios. Wa kita mahimo kung may grasya sa Dios. Wa gina. Kanang pagkabuo mga isuon, dasunan na sa gitawag na to sa hope. You should always pray. Every day. Every time of your life. Always gina. Always. Kung nag-iingon ba, kung gusto ka ang imong pangandoy sa kalibutan matuman, kabot mo. Buhata kini. Buhata niya. Work as if everything depends on you and pray as if everything depends on God. Kung buhato ni mo na mga igsuon, your dream will come true. Amen. Nagato ako sa Diyos, samahan magagagahom sa tanan. Mabuhat sa langit at sa yuta. Ni Jesucristo yung bugtong anak atong Ginoo. Imanam ko sa langit sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria na Birhen. Sa kisugod ni Poncio Pilato. Ilan sa krus sa matay gilubong. Mikunsan sa mga minatay. Itulog ka daw na banhaw. Misaka sa langit. Igaling ko sa to sa Diyos, samahan magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya ng pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, sa iluan sa mga sala, gabanaw sa lawas, sa kinabuhin daw. Amen. Uban sa dakong pagsalig o pagtuo, nga matinud-an ng Diyos, pag-ampo kita ngadto kaniya, sa dugang grasya nga atong pagpangandam, mingon kita, andama kami Ginoo. Andama kami Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, sa atong Santo Papa Francisco, sa atong obispo si Jose Palma, sa tanang mga obispo o kaparian o
ug sa tanang nag-alagad sa simbahan, nga sa kanunay, giyahan nila ang katawhan sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong panggamhanan, nga sa kanunay, maglantaw kini sa kaayuhan sa tibuok katawhan, ug dili alang lamang sa kaayuhan sa pipila ka mga tawo, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga Kristohanong pamilya, nga maghari unta ang gugma, ug pagsinabtanay, ug ang usag-usa, magtuman unta sa ilang responsibilidad, uban ang pagtuo, ug pagsalig sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga tawo nga nag-antos sa nagkalain-laing kasakitan sa kinabuhi, nga dili unta sila mawad-an og paglaom, hinunua, lig-uno nila ang ilang pagtuo sa Dios, kinsa muluwas kanila, gikan sa lisod nilang kahimtang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na unta sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makapuyo na sila sa dapit nga giandam kanila sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. O Ginoong Diyos, ibubo ka namo ang imuang dungang grasya aron kami lahutay o mabalasigon na mangandam sa pag-amping sa kaugalingon alang sa pag-abot sa imong anak. Hesus Kristo among Ginoo. Amen. Nga po kita kining sakripisyo na waton sa kamahang magagagahom sa tanan. Dawaton ka sa ilang sakripisyo ikan sa iyong mahal. Alam sa pagkain ng maya siyang alam. Alam sa sa pusanan sa tuho ng santos. Diyos ang kamahal
maanan maghahatag sa mga gasa nga among gihalad. Dawat ang gasang gihalad sa imong simbahan. Imo kining sakramento sa among kaluwasan. Kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa inyo. Salamat kita sa atong Ginoong Dios. Santos nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayon pasalamat kami kanimo kanunay sa nang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diya sa imong paagis magpangluwas. Mihan ikaw ang pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Panamang imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Kisaliko sa tawo ang kapaghigala kanimo, panang tawo mismo ay nag-uli nga na kanimo pinagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel. Nag-aawit kami sa imong himaya sa katingog sa pag-ingon. Sa nagkasantos, pagsantos ng mga gasa, mahimo kinalang kanamo lawas tugon ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siya agpaan, pasalamat ug mipikas, mihatag ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, pasalamat o pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kini Panginoong ka mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniya paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nakakaon na munining pa, umatag inom, ikan sa kalis. Nagrantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon. Ang tunya ikaw mo balik, ang tunya ikaw mo balik. Paghandong sa matayon pagkabanaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayang mo atubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung dumimong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, o siya among obispo sa tanang mga pare. Hinuyo sa mga igsuong nangamatay, malao mo nga banaw sila tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dahil sa pagsunong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayang magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, uban sa mga santos nga katumas imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daigog himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya.
Gihatagan na kani magkagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Tanang daotan hatagi kami kalinaw ning panahona. Tinabangan sa imong kaluoy malikay kami sala kanin malayo sa nang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos. Sa nikas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos karon naman naa kaninyo. Kita pa naginig suunay. sa Diyos na gawagtang salas kalibutan mula hanggang itong idapit sa bangkete sa Ginoo.
pag-ampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat sa imong gihatag kanamo, magluwas utak kanamo sa sala. Pag-amping kanamo ang makanunayon diya sa kahayag sa imong kamatuuran. Kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton palayan. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Sa itudlang bertud sa pag-ilog diha sa kasakitan. Dungga ang pag-amuyo ang among gihalad alang sa masakiton. Kaya ka nag-antos tungkol sa sakit at balatian. Kamong gipili siya para mahimong santos. Ang iyang kasakit, mayos kasakit ni Kristo. Alas kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mga Ginoong Kristo, imong anak. Kabuyog hali ang kanimo Diyas kay Usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Amen. Salamat sa itong donors and sponsors, mass participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers, at ang choir, the Good Samaritan. Offers na to Jane Duarte, Stella Nakwa, Dr. Ellen Calito. Pilgrims will Apostolate of Fatima, Jesus Firm Faith Community, Crusaders of the Holy Face of Jesus, of San Vicente Orhelio Chapter. Yan, kining will Apostolate sa tabunok ni. No? Okay. Ang Ginoo na kaninyo. Ang langit ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pasalamatan ko ang Diyos sa bugos kong kalang, pagsanakan ikong nga kaniya ng mahal. Mga buhat sa iya, ngamot kalipay ang dala, dalay kong sa tinganan nga way sama. Ang ato ba karong topic is about death, kamatayon. Kibaw ka, Nor, hadlok pa kong mamatay. Pero, dihay istorya nga nakawa sa akong hadlok nga namatay na siya, unya to, ang nahitabo, nipanaw na siya, unya lindot kuno kayo ang iyang talanawon ba. Daghang kanya na, nakamata siya balik, unya niingon siya nga, unta to, wa na lang unta siya makamata. No, nakakuha to sa akong kuan kanang kahadlok to think ba nga nindot de kaayo ang langit. Nya ikaduha pod kuan kining bahin ba sa gusto jud ko makakita sa naong sa Ginoo. No, sa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit and the Blessed Mother. Nya unsaon man nato pagkakita hindi pinaagi sa kamatayon, di ba? Kamatayon. Muna nga urag nawawa ang akong kahadlok kay gusto gyud nako silang makitaan. Ikaw wa na kay kahadlok, no? Laging handa, sister. Kay giingon Ready bitaw ni all mong the senior, time. you have to be ready. Kay sa giingon that death is like a thief in the night. It will just come at any time, Yes. wherever we are. We will least expect. Yes. Pero katong giingon ni mo, sister, nga nindot pod ang kamatayon, the same time doon na po'y kahadlok, doon na ko'y istorya anang nindot nga kamatayon, di ba gipapilit na ni Monsignor ganina, and majority answered nga matug lang unta ta. Di ba? Doon na gyud ko'y isa ka amiga nga iyang mama devotee gyud sa Divine Mercy. Nya age 92. So sa iyang damgo, ningon siya nga mupanaw na siya, pero mag-ready siya. So ang iyang ready sister kay naligo, the same time, ingon, suoti ko adtong sanina sa among kasal. Kaya nauna man na iyang husband. Okay. So nagsuot gid siya. Nibalik sa kwarto, nihigda, pagsaka sa iyang anak, wala na. Natug ragyod. Nindot kayo, agad siya mag-struggle. O nindot kayo. Oo. So- Yan saon man yun na nga dili gyud ta mahadlok nor sa kamatayon.
Number 1 is para nako imog yung dawaton nga dunagay end. Na ayoy di yun na mahitabo. Di gyud na wa gyud Kung pa ni excuse Jesus, ana. Oo, she is like a thief. Ora siya kuan, Kay kawatan nga moabot. Pinaagi ra man pud sa kamatayon nga mutubo para sa usa ka sanga. Makakita ta. Yes, so Langit. diha ra gyud nga sa akong gingon ganina, Okay. always be ready. Na si Monsignor. Muning ato Unya. pangutana ni Monsignor nga, dito na siguro ni siya langit. Kasi may di mahadlok sa matayon, be. Mamatay magita rin, ba? So, mahadlok kag dili, mamatay dyan ka. O mahadlok ka sige, dali kang matay. May pag, hindi ka magunan kamatayon. Pero usara yung kabutangan eh. Mahadlok ang kamatayon kung naa ka sa sala. Kung naa ka sa grasya sa Diyos, oh my God. Doon nagkurat na siya, pero grasya sa Diyos, na kay pagtuo, paglaom sa Ginoo, excited ka, believe me, excited ka, makikita sa Ginoo. It will be a happy death. Dili kay kamatayon, malipayon, kay nagtisngi ka, may pagkaritoke sa environment, dili, no. Same kibaw na kadaan. Death will come. Death is part of life, biya ha? Part of life na. Kaya wala pumunta sa itong tinuan sa pagtulong na to, ang dili matapos kamatayon ang kinabuhi sa tao. Mausab lamang. So, usay kausaban na, kamatayon na to, mausab ta, kung wala ata sa grasya sa Diyos, usab ta, diya sa dagway sa Diyos nga nabanhaw. Kung kita nga sa sala, mausap sa ta, sa dagway sa yawa. Asi. So, di na kalikayan. Ato lang pangandaman na ito na. Kasi to it, kasi mong kasing-kasing yun ba? Naadiha ang Ginoo. No? Ubawa ka diyot, pagbasol, see to it, gina ang Ginoo yun. It will come. We cannot stop it. You mahablog kag dili, it will happen. At I hope and pray nga naa ka sa grasya sa Diyos. Happy death.